Mangayo kita sa grasya, sa kaabli, sa kasing-kasing. Ug maghimong usa ka anak at tubangan sa inahan. Mangayo kita sa grasya, sa pagpaminaw, sulod ni ining maong humiliya. Nahinumdum ako sa usa ka istorya mahitungod sa usa ka grupo sa mga turista nga nangadto sa Israel ug nahibulong sila pagtan-aw sa mga karnero ug uban sa mga magbalantay didto sa sibsibanan. Daghan kaayo ang mga karnero ug daghan usab ang ilang mga magbalantay nga nagpalibot nga nagtan-aw kanila. Pag-abot sa hapon, ang tagsa-tagsa ka mga magbalantay misiyagit aron pagtawag sa mga karnero. Ug diha-diha ang panon sa daghanan kaayong mga karnero nag-iya-iya og uli ngadto sa mga magbalantay. Ug nakurat kaayo ang mga turista ngano sa pareho nga tawag ang mga karnero kaila kung asa sila padulong ug kung kinsa sila musunod. Anay usa ka gatsi kaayo nga turista nga miadto sa ubos sa sibsibanan ug mingon, "Sir, giun sa to ninyo? Abi ba namog ikaw right nag-iya aning tanan? Daghan man di ay mo og kaila lagi ang mga karnero asa sila padulong?" Ug miingon ang maong magbalantay, "Sir, simple raman, tawag lang sila ug musunod sila." Ug itudluan sa maong magbalantay ang turista unsaon pagtawag. Ug gihimo niya kini apan walay misunod kaniya, nagpadayon og sibsibalik ang mga karnero. Tingali hunahuna niya, basin kay wala ko'y sapot sa magbalantay. Busa ng hulamsag sapaw og kumbong. Gisuot niya kini og gitawag niya usab ang mga karnero. Og sa iyang pagkadismaya walay misunod. Dismayado kay siyang miingon sa magbalantay, "Abi ko bagtawgon lang sila pero wa man lagi misunod sa ako." Mingisi ang mga magbalantay ay mingon, "Sir, buta-buta man gud ng mga karnero, sir. Pero lagting kay nagdalunggan, sir. Nga kahibalo sila, sir, kinsa gyud ilang amo ug ang pamaagi sa pagstorya sa ilang amo. O gistawag niya ang iyang mga karnero ug miundang silag sibsib ug miduol kaniya ug nanlakaw pauli." Nahinumduman usab nako ang kasinatian sa usa ka inahan. Kung nakaagi kag normal labor kung manganak, dili ba human putlan og pusod ang bata ug human malimpyuhan, ang bata ibutang sa dughan sa mama. Nangutana ako sa akong classmate nga doktor, ngano kinahanglan man ibutang sa dughan sa mama ang bata? Ug miingon siya, "Father, simple ra man gud na. Kay ang bata kinahanglan mubalik pagpaminaw sa pitik sa kasing-kasing sa iyahang inahan nga iyahan ang naandan sa tiyan sa iyang mama. Aron ang temperature sa bata
human di gawa sa sabakan sa inahan, manormal. Ug mabalik katong naputol nga koneksyon sa anak ug mama, diyang giputol ang pusod sa anak. Importante ang pagbutang sa dughan sa mama aron mas mapalawom pa kanang relasyon tali sa inahan ug anak. Ug mahimo siyang komportable sa pagsuso sa iyahang inahan. Pagkanindot ani nga mga misteryo. Mga igsuon, nining pagsaulog nato sa Mother's Day ug sa Good Shepherd Sunday. Ang atong mga pagbasa karon nagpahinumdum kanato sa nagpabiling constant sa kinabuhi. Ang Dios maayo ug matinud-anon. Kanunay siyang naglantaw sa kaayo sa tao. Siya lamang ang maayong magbalantay nga kanunay nakaila kanato. Ug kining misteryo sa maayo nga magbalantay, tataw kaayo nga nabati ug nasinati nato diha sa inahan. Si Propeta Isaías nagkanayon, ang inahanong gugma hulagway sa Dios nung gugma, nga kanunay nangita ug nagalaom ug naglihok alang sa kaayo sa iyang mga anak. Dili ba, a normal mother would always leave anything and everything for her child. Bisan kinsa siya o bisan dili preparado ang usa ka babaye nga makahimugso sa iyahang anak, mabag-o gayud ang kinabuhi niya ng maong bayhana. And there is what we call a mother's instinct, nga nakaila kanunay sa iyang anak. Kay balo siya ko ang iyang anak gikapoy, nalipay, naigitago, gigutom, una ay problema. Kanunay niyang nalantawan ang iyang anak. And this is the reality where we are in. Apan alang ni ining maong humiliya, gusto nako balik taron og lantawon ang usa ka another constant. Kung kanunay kitang naay inahan ug magbalantay, nan kitang tanan anak ug karnero. Pari ka, mamadre ka, single ka, minyo ka, tigulang ka, bata ka, once and until now, anak kita sa atong inahan. Kana nga maong pag-ila, dili gayud mawala umawagtang. Mabag-o man ang imong panagway, madugangan man ang imong titulo, but you always will be a child to a mother. Ug dili ba kini usab ang atong relasyon ngadto sa Dios? Bisan kinsa man kita sa kalibutan, bisan unsa man ang atong propesyon, sa adlaw sa atong bunyag kita nahimong karnero ni Kristo. Ug kana mao ang pinakapundasyon natong kinaiya sa atong kinabuhi. Anak ug karnero. Ug unsa man ang importanteng hiya sa anak ug karnero? Pagpaminaw. Si Jesus sa Ebanghelyo nindot nga nagpahinumdum kanato. Ang magbalantay makanunayon.
ug usa ka timailhan nga ang magbalantay tinuod nga nailhan sa iyang mga karnero kung naminaw ang iyang mga karnero. Hinumdumi, naabayay tinuod nga black sheep. Sa mga ang usa ka panon, naagyoy gahig ulo nga karnero. Nga bisan pag unsaon nimo og may mapapagyud sa dalan. Busa si Jesus sa Ebanghelyo nagpahinumdom kanato. Ang timailhan nga ang karnero nakaila sa iyang magbalantay mao nga siya gapaminaw. Ug dili ba kini usab ang taras sa usa ka buutan ug maayong anak? Maminaw sa iyang inahan. Isip anak, nahibaw nato o nailhan nato ang tingog sa inahan. Mahibaw anako kung ang sugo ni mami, pwede ramatayo tayo. Kung ang iyang sugo tawgon ko niyag coke, himua daw ni bi, kana okay pa. Pero kung full name na gani, patay. Coke Daryl, aha naman ang akong gisugo sa imo. Kana nagpasabot, ito nga na. Kaya kung dili na makita, patay kang bata. Isip anak, nakailata sa tingog sa atong inahan. Isip karnero, nakaila kita sa tingog sa Dios. Kung naatay lawom nga relasyon kanila. The quality of our listening will always depend on the depth of our relationship with God and with our parents. Ang kalidad sa atong pagkaanak, ang kalidad sa atong pagkakarnero, nagkadepende sa kalawom sa atong pag-ila o relasyon ngadto sa Dios. Ug niining maong adlaw, nindot nga hinumduman nga naay duha ka inahan nga nangandoy nga maminaw kita balik. Una, ang inahan simbahan. Tingali nindot nga bamaliko nato og hinumdum nga ang simbahan dili lamang lawas ni Kristo, kundi gitawag sa isip inahang simbahan. Diin sa sabakan sa bunyaganan, kita nahimugso isip mga anak. Ang pangutana, mga hinigugma diyan ni Kristo, nakaila ba kita sa tingog sa simbahan? O kay balo pa ba kita musunod sa iyang tingog? Dili gayud kita makaila o dili gayud kita makasunod sa inahang simbahan kung lahi ang atong gipaminaw. At tubangan sa kasaba sa kalibutan, madunggan pa ba nato ang makanunayon nga tingog sa simbahan? Sa mga si Jesus mingon, ang ako mga kanero musunod kanako. Gasunod pa ba kita sa inahang simbahan? Ikaduha, nindot nga pamalandungan, nga ang nasod gitawag usab inang bayan. Duha katulugan na lang, eleksyon na. Mangadto kita sa mga presinto nato, aron mo butar, isip anak. Nga nangandoy alang sa iyang inahang nasod, alang sa iyang inang bayan.
Apan bago kita musulod ngadto sa atong mga presinto aron mubutar, nakaila ba kita sa atong inahang nasod? Isip mga anak nga Pilipinhon, nakaila ba kita o nasayod ba kita? Nabati ba nato ang kahimtang sa atong inahang nasod karong panahon na? Nailhan ba nato unsay ang mga kalipay? Nabati ba nato ang unsay ang mga kakulangon o kahigwaos? Nailhan ba nato ang iyahang mga problema o kalisod? Napaminawan ba nato ang pangandoy sa inahang nasod? Aron ang atong butaran nga mga opisyalis na ining nasod, dili kung unsay akong gusto, kundili ang haom alang sa atong inahang nasod. Dili kung unsa akong pangandoy, kundili ang haom nga kahimtang sa atong nasod. Atubangan sa tanang mga bakak nga gipanggawas, atubangan sa kasaba sa mga jingle sa atong mga politiko. Ana pa ba'y kahilom sa atong kasing-kasing nga naminaw? Unsa gyud ang sitwasyon o kahimtang sa atong inahang nasod? Mga igsuon, nining maong Domingo sa maayong nga magbalantay, gipangutana kita balik sa atong inahang simbahan. Kumusta kita, isip mga anak? Kumusta kita, isip mga anak sa nasod o anak sa Dios? Karong Lunes, human sa alasay sa misa, tibuok adlaw, atong i-expose ang Blessed Sacrament dinhi sa simbahan. O gihagit ko kamo, mga hinigugmang parokyano sa ipunan, that if you want to concretize listening, kaya ka nato nga bag-o mo adto sa presinto aron mobotar, muhapit sa parokya aron mag-ampo. Kaya ka nato batbaton ang atong mga gilistang mga kandidato nga atong pilion, at tubangan ni Kristo diha mismo sa Santissimo Sacramento ug moingon, Lord, imo ka ning mga gipili. Hulagway ka ni sila sa maayong magbalantay alang sa among inahang nasod. Makaya ka nato og abli sa atong kasing-kasing, anhi dinhi sa parokya aron mag-ampo, aron itakdi ang atong mga pangandoy ug ang pangandoy sa Dios alang sa atong nasod. Ug kaya ka nato nga human nato og butar, mobalik na punta sa parokya ug moingon, Lord, karong maong eleksyon lahi, kay dili politiko ang akong gipili, kundili ikaw. Dili ang ilang mga plataporma lamang o mga promise nga di ko kabalo kung ilang tumanon, kundili ang imong mga hiyas. Ginoo, niining maong eleksyon, gibalaan nako kay nahimo akong anak nimo ug nahimong anak sa inahang Pilipinas. Makaya ka nato nga karong umaabot nga eleksyon, mamahimo kitang tinuod nga anak ug karnero.